ug dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan. Kay sa kamaturan. Itong topic again is Biblia, tradisyon, and autoridad. No? So mao man ni kasagaran nga nganong hisgutan nato ning mga isyuha nganong atong ganiron from true church, Bible, tradition, authority. Anong atong hisgutan na tungod sa rason nga kung ikaw katoliko ka o niya ka kapalaom, at least makahinahinay kag palaom. Kani is gitawag ni siya basic nga apologetics nga gihimo sa simbahang katoliko para at least na tayo mga basic food nga kaalam ko kabahin sa pagtulunan sa simbahan. Kay kaning basic mao ni rason pod nga makapaningkamot ta para moadto mas makapalawon pagyunta sa pagtulunan sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga mao ang katoliko nga simbahan. Ato kining sugdan og usa ka pagampo, no? Manginaot ko nga katong mga katoliko o dili katoliko, ato lang gihapon kung unsay pamaagi nga magampo mo sa mga dili katoliko, ato lang dungano, no? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lagi itong Amahan, salamat kay Ginoo Lord sa opportunity nga gihatag karong gabihuna. Manginaot mi nga imong balang espiritu sa kanunay maguban namo. Kani nga among paghahimon karon aron walay bisan unsang dili maayong espiritu nga makabalda sa among paghahimon. Lord, panalangini ang matagusan namo kapulong usab. Panalangini ang matagpulong usab nga manggawas ang baba para kini mapaambit ngadto sa uban, Lord. May pangayog pasalamatan pinangi Kristo nga Ginoo. Amen. Sa nasamahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, again, may gabi God is good, no? God is good all the time, ginasya, no? Okay, so sama sa ako itong isgutan kagabi nga usara man ang simbahan nga gitukod sa itong Ginoong Kristo kana katoliko ra. O nga tungod kay katoliko ra man ang gitukod sa itong Ginoong Kristo nga simbahan, nagbinugtong nga simbahan. So ang pangutana, Brad, doon na ba sila Biblia ni adto sa pagtukod ni Kristo siyang simbahan? Ang tubag, wala pa. Ang tubag, wala pa sila Biblia. Kung sa may naa sila, kitawag siya og naa sila yung mga gitawag og balaang kasulatan nga gihawiran ni adto sa pinalanggang katawhan sa Dios nga mao mga Israelita. Unya unsa ning maong balaang kasulatan nga ilang gihuptan sa mga Hudyo? Mauni ang Old Testament. Okay? So para mas masaysay nato, inganion lang nato pag saysay. By the way, matud pa mudangop jud ta og encyclopedia or world histories. World history nga standard. But pasabot sama sa gingon og maghisgot og standard kanang history nga gidawat sa tibuok kalibutan ug mabasa sa tibuok kalibutan. Okay? Naa sa Collier's Encyclopedia, Volume 4 and 5, page 116-117, o sa World History by O'Brien, page 149, nga matod pa diha, ang pulong sa Dios na padayag na ngadtos sa katawhan, sa iyang katawhan, niadtong tuig 1000 BC pa. 1000 BC. Bot pasabot, before Christ, usa ka libo ka tuig sa wa pa magpakatawo ang atong Ginoong Hesukristo, doon na nay gitawag og pagpadayag sa pulong sa Dios. 1000 BC. Usa ka libo ka tuig wa pa magpakatawo ang atong Ginoong Hesukristo, doon na nay gipadayag nga pulong sa Dios. Nasuwat ba ni? Wala pa. Unya napasapasa ni from generation to generation in a way of tradition. In a way of marites, no? So hilig matag marites. Kaning pulong sa Dios ay gimarites niya gikan sa usa ka henerasyon ngadto sa sunod nga henerasyon. Gitawag na sa tradition. It is a word of mouth transferring tool para mapasapasa ang maong pulong sa Dios ug mapadayag ngadto sa katawhan. Unya dokumentado ni bisan sa kasaysayan sa kalibutan. Okay? Unya natali ni matud pa sa kasaysayan, sa maong kasaysayan gisgutan nato, natali ni ingon nga sinulat
tuig 500 BC. So 500 daypod ka tuig usa natali ning gipadayag nga pulong sa Dios, specifically the book of Genesis and the book of Old Testaments. Okay? Unya matud panatali ni ingon nga sinulat 500 BC. Unya ang gisulatan nila piniyapi nga tingga, nilagpad nga bato, ug kaning gitawag og papyrus, mga panit sa kahoy ug dahon sa kahoy. Mao ni gigamit nilang sulatanan. Ug kaning maong mga sulatanan, sikat-sikat ning maong sulatan kaniadto ug hangtod bisan sa panahon ni Alexander the Great 340 BC. So kung familiar mo sa history ni Alexander the Great, hangtod sa panahon niya maune mga sulatanan kaniadto. Piniyapi nga tingga, nilagpad nga bato ug kaning gitawag og papyrus. Unya tuig 200 plus BC na diskubre didto sa Pergamos, na diskubre nila, nag-evolve, but pasabot nag-innovate ang maong sulatanan. Mao na nga doon na sila gitawag og linukot nga basahon nga gitawag og megala. Ang gigamit ning sulatanan, gilang gipasulatan na mao ang mga kanang naay uban, kanang naay dahon sa kahoy, panit sa kahoy ug panit sa hayop. No? Una kani mga linukot nga basahon matud pa sa mong kasaysayan is mao ni sikat-sikat nga mga basahon pod from 200 BC ug bisan sa panahon ni Kristo na apan ang mga gitawag og linukot nga basahon. Okay, so mauna ang kanang naay history sa pagpadayag sa pulong sa Dios. Nya giunsa man pag-gather ang gitawag nato og maong mga sinulat sa daang tugon. Matud pa sa Collier's Encyclopedia Volume 4 and 5 page 116-117 nga dunay 70 ka scholar nga Hudyo. 70 ka scholar nga Hudyo nga kamao mo Griego may translate sa maong mga old manuscript may tawag. But pasabot manuscript hanay kinamot nga mga sinulat, no? So ang gipasulatan unsa gato? Kadto ng mga nilukot nga basahon. Okay? Unya, kanya si tinta ka scholar nga Hudyo matud pa sa mong kasaysayan is gitranslate nila ang gipangtigom to nilang mga napadayag nga pulong sa Dios kanang sa Genesis, sa Exodus ug kanang sa Old Testament. Gigather nila. Unya, doon na sila version nga gitawag og pulong sa Dios kaniadto sa daang tugon o gitawag ni og Septuagint version. Unsa nga version? Septuagint version. Nganong Septuagint version? Tungod kay hango ni gikan sa 70 ka scholar nga Hudyo ngadto sa paghimo nila og usa ka hiniusa nga basahon nga gitawag nila og Septuagint version of the Word of God. Word of God yapon siya. Pulong sa Dios gihapon. Pero take note nga Old Testament ra ni, wala pa ang New Testament. Kano sa amday ng New Testament? Sa panahon na human sa pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo. Mo ni klaro ko na to, no? Unya karon. Matud pa sa World History by O'Brien, page 149, nga ang unang libro sa Bag-ong Tugon, unsa gayto unang libro sa Bag-ong Tugon? Maong Matthew. Ang Matthew gisuwat siya matud pa sa mong kasaysayan, gisuwat siya 45 AD. So namatay si Kristo 33 AD, pagka 45 AD gisuwat ni Matthew ang maong libro, mo ni unang nasuwat, no? Unang libro sa Bagong Tugon nasuwat siya 45 AD, ug ang katapusang libro sa Bagong Tugon nga mao ang pinadayag nasuwat siya 100 AD. Kinsa nagsuwat? Si Juan Evangelista. Na mao man to siya ay katapusang apostolis nga namatay, no? Unya sa tuig 366 AD, okay? Sa tuig 366 AD, napay apostolis wa na. Kaya nga man, tuig 100 AD mo man last nga kanang naay mo ni last sa pagsuwat ni Juan Evangelista sa libros pinadayag. So siya may last nga apostolis nga namatay. Kay siya ra mo puy apostolis nga wa mamatay nga namartir.
Siya ray apostoles nga wa mamartir. Ang katong mga apostoles uban gipang ihaw, gipang punggutag o, gipang panitan, gipang sugba, gipang prito, no? Ingan ang nahitabo sa ilaha. No, gipang bato. Unya mao na nga kanang naay pagtuig 366 AD wala na apostoles. Ug niining panahon na kaning tuiga 366 AD sa ika-37 nga Santo Papa sa simbahang Katoliko. Kaya may laing relihiyon nga gitukod, wa may laing pundok nga gitukod ang atong Ginoong Kristo, Katoliko raman. Sa tuig 367 AD, doon natay 37 ka pope, doon natay 37 ka Santo Papa ang simbahang Katoliko. O kini siya mao si Pope Damasus I or si Papa Damaso I. Nakita niya nuwa naman ang mga apostoles ug nakita niya ang panginahanglan tungod kay nag-anam magdako ang simbahan. But pasabot nag-anam og kadaghan ang tao ug nag-anam kinig lawig ngadto sa laing mga nasod. Mao na nga gikinahanglan nila, nakita niya ang panginahanglan sa simbahan nga nanginahanglan na siya og libro o basahon nga gikinahanglan nila diha sa pagpangsangyaw aron dili masinayop ang ilang pagpangsangyaw. Way problema sa mga apostoles. Way problema sa mga apostoles kung nagsangyaw sila nga kanang naay wa sila nga basahon. Nga naman tungod kay eyewitness man sila ni Kristo. Bot pasabot diha man sila sa nagwali si Kristo. So matali ra gito dire. Nya mapadayag siya in a way of tradition. Pero sa tuig 366 AD wala naman ang mga apostoles. Patay naman sila tanan. Muna nga ang ika-37 nga Santo Papa sa Katoliko nga simbahan nga si Pope Damasus I. Iyang gimanduan ang iyang sekretary nga si Saint Jerome para i-gather kadtong tanan nga mga manuskrito. Bot pasabot kadtong mga manuscript, mga libro. Apil ang mga sinuwat sa mga propeta, tanan nga mga sinulat sa mga kanang naay mga manggiitan niadto ilang gigather. Unya apil na nila gigather kadtong sulat o kadtong gitigom nga kopya sa balaang kasulatan sa mga Hudyo, kadtong Septuagint version. Unya matud pa sa kasaysayan sa simbahan. Nganong sa simbahan? Tungod kay ang simbahan mismo mo'y naghawid sa maong kasaysayan during this time. Okay? Unya, according to the record of the Catholic Church, libuan, there will be thousands of books, more or less 25,000 ka books ang ilang nagather. And then one pope, no, usa ka kanang naay pari sa simbahan, usa ka bishop di ay sa simbahang Katoliko, si Pope Athanasius, no? Si Pope Athanasius misuggest siya or mihatag siya sa list of books. Nihatag siya list of books ngiyang gipresentar pinaagi sa kanang naay council. Unsa man ning list of books nga iyahang gigather? Ang list of books nga iyang gigather gikuhaan niya og kanang naay nabasa niya o nagikuhaan niya og kanang naay reflection nga tukma gini sa gipanulti sa mga apostoles nga gipanulti usab silang magtutudlo nga mao si Kristo. So mo na nga gigather ning maong list ni Pope Athanasius ngadto sa council. Unsa ning council? Panagtigom sa kadagkuan sa simbahang Katoliko. Naghimo sila og konsilyo panagtigom para ma-survey katong list nga gihatag ni Saint Athanasius kung kini tinuod o kamatuoran ba. Mo to gisusi giagi nigdaghan kayo nga investigation, giagi og daghan kayo nga mga kanang pinagbinayluay sa ilahang mga kanang mga pulong dito og good news kay na-approve ang maong list of books nga gipresentar ni Saint Athanasius. Unya mao ni sa dihang gidawat ni pinaagi sa mga council, first council katong sa Council of Rome manata primero. Sunod Council of Hippo, Council of Carthage mo to yung last, no? So last tong council diha sa paghipno sa gitawag natog
libro nga ilahang paghimuon alang sa ilahang giplano nga gamiton diha sa pagpangsangyaw, no? So mauna nga nianang mga tuiga sa tuig 367 AD kaning sekretary ni Saint Jerome nga ang sekretary ni Pope Damasus I nga si Saint Jerome, usa ni ka scholar pod, usa ka batid pod sa kanang naay teolohiya, no? Usa ka batid pod unya kanang naay iyang gitun-an ang tulo ka lengguwahe nga maoy gigamit sa pagpangsulap sa mga manuskrito, Hebro, Griego ug Aramaiko. Ug mao na kuan man sila, Latin man sila. Iyang gi-translate kaning tulo ka lengguwahe, iyang katong napili nila nga mga libro out of thousands of books. Ilang napili? 46 ka libro sa daang tugon ug 27 ka libro sa bagong tugon. Ug mao ni tungod kay doon na may tulo ka pinulungan, Hebro, Aramaiko ug Griego, mo nang gi-translate ni Saint Jerome into Latin. O nag-presentar ni Saint Jerome sa last council sa pagdeklara, pagpresentar sa maong compilation sa Bible sa tuig 397 AD dito sa Council of Carthage. Okay? Unya, mauni, unsay pangalan sa kanang libro nga gipresentar ni Saint Jerome dito sa Council of Carthage? Gitawag ni siya mga igsoon ni Kristo og Latin Vulgate Biblos or Latina Vulgata Biblia. Nya mauni nga kanang mauni unang Biblia nga naa ang Katoliko nga simbahan. Mauni unang Biblia nga gipresentar sa Katoliko nga simbahan ngadto sa tibuok kalibutan. Ug mo'y gikuha ag kopya sa tanang kopya karon sa mga revised edition bisan sa mga Protestante. Ang karon lang mga revised edition daghan ang mga edited or lahi na ang ilahang mga meaning sa original. So ang first printed Bible tungod kay dili manihan ay nga printed. So hanay man ni kinamot diha sa translation ni Saint Jerome. Mao na nga kanang naay ang first printed Bible nga hango gikan sa original nga Latin Vulgate Biblos, matud pa sa kasaysayan diha sa simbahan nga nahimo kining printed Bible nga hango gikan sa original didto sa Europe. Unya ang first printed Bible nga hango gikan sa original gitawag siya og Gutenberg Bible tungod kay gihango na siya, gisunod gikan sa tag-iya sa printing press. Kinsay unang naka-imbento og printing press? Matud pa sa kasaysayan ang Europe. Na sila mo'y unang ni print aning gitawag og Biblia or libro nga gitawag og Biblia. So mo na mga igsoon ni Kristo unya atong hisgutan nga kaning Biblia or kaning hanay kinamot nga libro sa mga libro or gitawag siya og Bible, hanay kinamot ni walay chapters, walay verses. Ato lang ning gilaktod-laktod, no? Dili lang kita ina to grabe i-detalye kay bisan pag alas 10 di gina mahuman, no? So mao ni kaning libro nga gitawag og Biblia nga Katoliko joy naghimo. Catholic book man ni siya. Wala ni siya chapters, unya wala koy mga verses. Kinsay naghimog chapters o kinsay naghimos verses? So matud pa sa Introduction of Sacred Scripture page 64 nga usa ka cardinal sa simbahang Katoliko, si Cardinal Hugo de Santo Caro, maoy mibahig nini ngadto sa kapitulo or chapters. Nya tungod kay wa man ni say verses, mao na usa ka pari nga Katoliko nga si Sanctis Pagninos na mabasa na to sa Introduction of Sacred Scripture page 66 nga si Sanctis Pagninos mibahig niini from chapters to verses. So na kompleto na ta. Okay? So laktod nga pagkasulti ni mga igsoon ko na Kristo nga kaning Biblia nga gigamit karon sa tanan nga nisangyaw sa pulong sa Dios, sa tanan nga misangyaw sa pulong ni Kristo ug miangkon nga sila mga Kristiyano, Katoliko di ay ang naghimo niini. But pasabot ba? Nag-compile niini.
nagpili nini gikan sa libuan ka mga libro, gikan sa tapok sa mga libros mga propeta niadto, no? So mo'y nagpili nga kani siya pulong ni sa Dios, nga kani siya mao ni ang pulong sa Dios nga dili corrupted. So ang simbahan ding Katoliko mo'y nagpaila sa tibuok kalibutan nga kining Biblia is a word of God. Siya mo nagpaila sa tibuok kalibutan. So mao na nga kini daing gitawag og Biblia or libro sa mga libro matod pa is a Catholic book. So kung wala pa ni i-compile sa Katoliko nga simbahan, wala ay Biblia, way. Wala untay gamiton ang atong mga kaigsunan nga dili Katoliko diha sa pagsupak-supak sa simbahan. So muna ato lang hilaktod-laktod na ug matod pagali ni Rafael Banyok, usab na sa ka-Protestant pod before. Nya karon nibalik sa simbahang Katoliko. Nagpabautismo unya matod pa niya Attorney Rafael Banyok familiar man siguro mo. Ang matod pa niya nature sa isda nga maglangoy. Nya nature pud sa kalanggam nga maglupad. Insulto kuno usa ka isda kung ganing langgam nga naglupad-lupad mo daib sa tubig, unya tudluan yang isda unsa ang paglangoy. Tinuod. Usa ka insulto sa usa ka isda nga kung mudaib ning langgam nya tudluan yang isda unsa paglangoy, insulto, kina insultuan. Nga naman, mulangoy ba nang mao ba na nature sa langgam ng mulangoy? Nga di man. Ang nature niya maglupad man. Insulto sa bihay natong mga Katoliko nga kita maritag iya ning libro nga gitawag og Biblia. Kita pay gidukdok sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko aron pasabton unsay unod ning mong Biblia. Insulto ba? Insulto kayo mga igsuon ko ni Kristo. So muna mga igsuon ko ni Kristo ato lang giklaro, lakbit ra ni kay kani kinataasan man nga topic, ato lang gibugto-bugto. Ato lang gikuha ang pinaka-importante murag gyapon kay ubisan pag atong idetalye mas maglibog na hinon mo. Ngano man lisod gali ta og sabot sa mga mabaw-mabaw ra samot nang magpalaom ta. Kinadaghanan pa og dapat hisgutan unta sa Biblia. Ang atong gikuha nga part is ang compilation lang. Ang compilation kisa nag-compile nganong naay Biblia. Mabitaw tong naidebate bitaw kabahin anang Katoliko versus non-Catholic, kabahin aning topic nga ang simbahang Katoliko mo'y nag-compile sa Biblia unya dili madawat sa atong mga kaigsunan nga dili Katoliko. Nganong dili madawat? Tungod kay matod pa nila dili man ang Katoliko kuno matod pa ang nag-compile kuno sa Biblia. Kay naa na kuno ang Biblia wala pang simbahang Katoliko. Mayroon ato nang hisgutag lakbitan ato gamay. Pero ikatong gitawag og pulong sa Dios, katong compilation sa kanang mga Hudyo kaniadto ang gitawag og Septuagint version. Tinuod nga naa na to. Wa pa magpakatawo nga atong Ginoong Hesukristo. Pero Biblia ba'y termino ato? Biblia na ba to siya? Kung ato siyang kanang naay ato jong inantigo nga kanang pagkasabot, dili pa gito siya matawag nga kanang Bible yun, no? Kaya ang Biblia, it is composed of Old and New Testament. Unsa di ang Biblia? It is composed of Old and New Testament. Unsa man dito, Brad? Di dito part sa Biblia. Sa pagkakaroon part siya sa Biblia. Ang Old Testament, sa pagkakaroon part siya sa Biblia. Pero never say nga the Old Testament itself is called Bible this time. Ayawing na. Ano man, ang Bible nga gihimo, first thing first, nga gihimo o gi-compile sa simbahang Katoliko, ang Biblia nga libro is composed of Old and New Testament. Take note lang, no? Balaan man tong kasulatan gapon, Brad. Biblia gapon to. So never say Bible nga Bible tong Old Testament. Nga Biblia tong maong libro nga compilation nila.
pulong gihapon sa Dios. Ngano man ang ilang compilation niadto pulong maghihapon to sa Dios. No? Itawag gihapon siya pulong sa Dios, pero never say that it is called Bible. Because the real Bible o ang tinuon nga Biblia, it is composed of Old and New Testament. Una, wala na hindi madawat siguro. Baliho na po, baliko na po ingon nga, di ba ang Old Testament part man sa Bible? So Bible lagi gihapon to. Ang Biblia igsuon, it is composed of Old and New Testament. Dili lang siya old o dili lang siya new. Kung may nga new ra, pulong sa Dios na, pero never say Bible, because Bible is composed of Old and New Testament. Hopefully nasabtan siya. No? Unya, padayon ta. Sama sa atong gisgutan des niaging gabi naghisgot mata og true church. Nga ang simbahang Katoliko, first thing first, maura gyud ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Maura gyud ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. And why it happened? Nga daghan naman kayo mga nanungha tungod sa rason nga na tuman ang giprophesy sa Dios nga daghang manungha gyud magdala siyang ngalan. Nga ang karon kani atong makaigsunan nga mga dili Katoliko, wala man ta moingon nga dili man ta mo judge gud nga dili sila maluwas, no? Dili man ta mo judge. Ngayon naman, kinsa tong muhukom sa isig katao, hukman usab sa Dios. No? Mao na nga dili man ta mohukom, pero ang Dios nagsaad man gud og kaluwasan sa iyang katawhan. Sa iyang katawhan, sa iyang church, sa iyang iglesia. Na nagdapit po siya sa tanan nga mahiusa ta sa mga iglesia. Unya, padayon ta mga igsoon, human na tas topic nga Biblia arita sa gitawag og tradition. Ang tradition dili na madawat sa atong makaigsuunan nga mga dili Katoliko. Why? Nganong dili nila madawat? Tungod sa rason nga dili nila madawat kay kuno gisalikway ni Kristo ang mga tradisyon kaniadto. By the way, yes, dunay tradisyon nga gisalikway si Kristo. Pero ang pangutana, kinsang tradisyon ang gisalikway ni Kristo? Ang tradisyon sa mga Hudyo. Doon na ba yung mga pari ang mga Hudyo? Doon na sad. Doon na ba sila tradisyon? Doon na sad. Mao ni ang tradisyon nga gisalikway sa atong Ginoong Hesukristo. O gani wala na sila motuman sa mga tradisyon sa Hudyo kaniadto. Gingon nga di mo trabaho, walay buhaton, inag-adlaw papahulay, pero ang pabadlong pagali ang mga apostoles. No? So mao na, padayon ta, mao na nga doon na ba di ay tradisyon ang simbahan nga gitukod ni Kristo, nga gitugot, or doon na ba di tradisyon ang mga apostoles nga sumusunod gyud ni Kristo, murag first remnant, masabi tawagan na, murag first successor, no? Sa iyang pagkamatutudlo sa gitawag nato og apostolic church, sa gitawag nato og Christianidad. Okay, sila may first nga successor ang mga apostoles. Pangutana, ang mga apostoles ba dunay tradisyon? Kinadunahan, kinanaahan, no? Naa sa 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15. Matud pa sa sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica nga gipasabot niya mga igsoon kuno ni Kristo nga huptin ninyo, matud pa niya 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15, huptin ninyo nga malig-on ang mga pagtulunan nga mong gibilin kaninyo pinaagi sa mong sulat ug sa among tradisyon. Kung sa gisgutan niya, pwede na mong mukay kay igsoon, no? 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15, matud pa San Pablo, huptin ninyo ang nga malig-on ang mga pagtulunan nga mong gibilin kaninyo pinaagi sa mong sulat ug sa among tradisyon. No? Unsa pay lain? Unsa ganing tradition, Brad? Asoy binaba na, Brad. Okay? Asoy binaba. And then next, unsa isulting San Pablo sa 2 Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 6. Unsa isulti niya? Likay ninyo kadtong dili mo dawat sa atong tradisyon. Palikayan pa gani niya ang mga tawo nga dili mo dawat sa ilang tradisyon. Pero kita nilikay ba ta? Wa man ta mo likay, no? Tungod kay nakahibaw ta nga kani atong makaigsunan pod nga naa sa laing pundok
Nakahibaw ta nga posible biktima ra magud punin sila sa sayop nga pagtulunan nga gihimo sa mga mga fake prophets, no? Mga piki nga mga magtutudlo, mga minik nga mga magtutudlo. Muna ang unsay rason ang si Pablo mingon nga palayo kamo sa mga nagtinapulan, sa mga nagtinapulan ug wala mo tuman sa tradisyon sa simbahan. Ano gikinahanglan tumanon ang tradisyon sa simbahan? Tungod kay ang simbahan nga mao'y naghatag, nagpadayon sa mong tradisyon nga gikan ni Kristo mismo. Mao kini ang haligi, mao kini ang simbahan, ang iglesia o haligi sukaranas kamatuoran. 1 Timoteo kapitulo 3 versikulo 15. So muna mga igsoon ni Kristo, salamat kayo, no? Unya, Brad, unsa ba joy lain pang pamatuod? Bisan diha sa daang tugon, matud pa sa atong Dios. Sa Isaiah chapter 59 verse 21, naganayon, ang akong mga pulong dili mawala sa inyong mga baba, di sa baba sa inyong mga anak ug mga apo, karon ug hangtod sa kaangturan. Sa Negro, ang akong mga pulong dili mawala sa inyong mga baba, ni sa baba sa inyong mga anak ug mga apo, karon ug hangtod sa kaangturan. Wa siya moingon mga igsoon, wa moingon ang Dios mga igsoon na akong mga pulong dili mawala sa inyong mga libro ug sa libro sa inyong mga anak ug sa inyong mga apo karon ug hangtod sa wa. Kung dili mawala sa inyong mga baba, it means that this would be the tradition of the church. Ang hinumdumi mga igsoon kuno ni Kristo nga before nahimo ang gitawag natog sinulat nga pulong sa Dios, nagagikan sa gitawag og tradition. Katong gisgutan nato sa pagpadayag sa pulong sa Dios kadto sa katawhan, unsay nahimo, unsay natabo, napadayag ni og napasapasa in a way of tradition from generation to generation. Usa ni natali ingon nga sinulat. Muna nga dapat ni nato ibaliwala kini gitawag og tradition o pagtulunan sa simbahan o pulong sa Dios nga wala masulat. Kay kani pulong sa Dios nga wala masulat, mao ni ang tradisyon sa simbahan. Asoy binaba tungod kay duna naa sila sa authority, sa pagsangyaw tungod kay nadawat ni nilang maong pagtulunan gikan gayud ni Kristo down sa mga apostoles ug hangtod karon sa iyang simbahan. Masayop ba ang panudlo sa iyang simbahan? Dili masayop. Unsa ning simbahan? Katawhan sa Dios. Kinsa nimong katawhan sa Dios? Kadtong katawhan nga gibili niya sa mga apostoles. Kinsa man ni? Mga Katoliko, mga igsoon ni Kristo. So mo na mga igsoon ni Kristo ato lagi klaro nga naman tungod kay daghan kayong may claim, daghan migamit og Biblia. Tanan man siguro ron nga mga Kristohanon, gitawag og mga Kristohanon, tanan nga relihiyon karon nga nanungha migamit gyud og gitawag nato Biblia. Na nagkutlo-kutlo Biblia, nagpersonal og interpret sa Biblia, mauna nga nagtukod og ilailahang mga pundok. Okay? So unsay pulong sa Dios di ay kabahin ni ining asa ta magpatudlo sa pulong sa Dios. Duna ba? Duna kayo. Diha sa Deuteronomy kapitulo 17 bersikulo 9. Unsay giingon sa pulong sa Dios? Ngadto kamo sa mga kaparian ug adto kamo pagpakisayod kanila. Asa ta mo ngadto? Ang adto kamo sa mga kaparian ug adto kamo pagpakisayod kanila. Unsay buhaton natong dito? Magpakisayod. Nehemias kapitulo 8 bersikulo 8, kay muhatag silag binaba nga hubad mahitungod sa balaod sa Dios, ila ning ipasabot aron ang mga tao makasabot niini. Malakias kapitulo 2 bersikulo 7, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo mahitungod sa matuod nga kaalam sa Dios o kinahanglan adto kanila akong katawhan magpakisayod kabahin sa akong kabubuton kay sila mao man ang pinili sa Dios nga labing gamhanan. Atong hinayon kay paspas tara. No? Malakias kapitulo 2 bersikulo 7, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo mahitungod sa matuod nga kaalam sa Dios o kinahanglan adto kanila ang akong katawhan magpakisayod kabahin sa akong kabubuton kay sila mao man ang pinili sa Dios nga labing gamhanan. Kinsay pinili sa Dios nga labing gamhanan nga dangpanan sa iyang katawhan? Mao ang mga kaparian sa banay ni Levi.
No? So mo na mga igsoon ko ni Kristo ato lang giklaro ngano sa rason nga sa masungingon daghan kay may gamit og Biblia pero wala mo sandig sa authority nga naghimo og nagcompile anang libro nga gitawag og Biblia. Mabitaw sayon raman ipangutana sa atong mga kaigsunan nga mga dili Katoliko. Kasayon ra na nakoy conversation nga dili Katoliko. Grabe maayo kayo verse. Well verse gud siya no. Nga ang pulong sa Dios lay kuno ingana ako sang giingnan nga unsa imong gibasihan sa pulong sa Dios? Matud pa niya Biblia brad, Biblia ug wa nilain pa kay pulong na sa Dios. Mao sa ako sang giingnan. Kinsay nag-ingon nimo or kinsay nag-ingon ninyo nga kanang Biblia pulong sa Dios? Matud pa naman na po siya gamay no. Matud pa niya ang mga apostoles. Ang kinsa ang apostolesa kaning nagsuwat sa Biblia. Oo ba? Sige, i-point out kuno kung kinsay nag-pick out or pick up anang libro nga masakay dihas hiniusang libro nga gitong Biblia ug mo'y nagpaila sa tibuok kalibutan nga kanapulong sa Dios. In short, kinsay nagpailan ninyo nga kaning Biblia pulong ni sa Dios? Pwede mag-dictionary ra inyong kuhaon. Sampulingan ni. Example, dictionary. Brad, pulong ni sa Dios. Tuuhan na nimo. Pero ang panguta na kinsa nag-ingon nimo nga awtoridad? Kinsay nagpaila sa tibuok kalibutan nga kaning libro nga gitawag og Biblia pulong sa Dios? Bigyan sabi. Kung dunay namatay daghan karong nagtan-aw nga atong makaigsunan nga mga dili Katoliko. So nakita na nako no. So wala man sa ingon nga nanauta no. We are just telling the truth. Kay bawo ko tananta. We are aiming for gitawag nato og ultimate nga goal nato ning kalibutan na which is salvation. Pero dapat open-minded ta diha sa pagpadayon nato pagtuon sa Biblia, diha sa pagpadayon nato pagduki-duki this agyod gikan kining pulong sa Dios kinsa nagpaila ini o kinsa ang katauhan nga yang gibilin. Nya ato naman giklaro. Last night nagtopic man tawag Truth Church. No, may laing gitrace gyud. Why lang bisag kung sa ato dug trace Katoliko ra gid nga simbahan nga yang gibilin. Katoliko ra unya nagsaad siya nga magauban ning mong simbahan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unya kung atong i-search ang kasaysayan sa kalibutan, wa po'y laing nag-compile aning libro nga gitawag Biblia, Katoliko ra pod. Unya Katoliko pod ang nagpaila niini sa kalibutan o sa tibuok kalibutan nga kanipulong sa Dios, way lain. Kanus ani ni gipresentar nga to sa tibuok kalibutan nga kanipulong sa Dios tuig officially tuig 405 AD matud pa sa World History by Brian page 149. Kinsay nag-official? Ang Katoliko nga simbahan. Gi-official nigpasabot nga to sa tibuok kalibutan nga kaning libro nga gitawag Biblia mao ni pulong sa Dios. Unsa tuiga? 405 AD. 405 katuig Anno Domini, Christ time. Kanus adunay protestante, kanus adunay laing relihiyon, usa ka libo og 500 kapin katuig usa pa dunay laing relihiyon. Imagine usa ka libo katuig ang gap usa pa dunay laing relihiyon. Unsa mo na hini magbuot-buot og hubad ng libro nga gi-compile sa Katoliko. Sumuna mga igsoon ko ni Kristo ato lang giklaro na nga isyo. So ato lang giklaro nga kanida ang pulong sa Dios nga nasulat nga mao ang Biblia dapat dawato nato sa tumang kahinangop, sa tumang pagpaubos. Dawato nato uban sa lamdag sa Espiritu Santo og ipahubad nato kun dunay wa masabti ipahubad nato sa kaparian. Kay sila di ang gitagaan sa authority nga mopasabot niini sa katawhan sa Dios. Unya kaning tradisyon sa mga apostoles, kaning tradisyon pod pulong ni sa Dios nga wa maasulat ug ipadayon nato tungod kay mo ni gihimos mga apostoles unda down nato at present. Doon na pa di Brad? Atong isugutan na ganiha nga dunay tradisyon ang mga apostoles. Unsay gikasilagan sa atong Ginoong Kristo kadtong tradisyon sa mga Hudiyo. Mga Hudiyong mga pari pod. Ilang tradisyon kaniadto sa panahon ni Moises.
mo gikasilagan sa atong Ginoong Kristo. Pero ang gituman o gisunod sa mga apostoles ni Kristo, mao kadtong tradisyon mismo nga ilang nadungog ikan ni Kristo ug wala maapil diya sa nasulat nga pulong sa Dios nga maong Biblia. Unang dapat dawaton nato sa susamang pagdawat, sa susamang pagpaubos kining pulong sa Dios nga nasulat nga maong Biblia ug pulong sa Dios nga masulat nga mao kining gitawag og tradition. Brad, nasuwat magud siguro tanan ang pulong sa Dios? Wrong. Di ta magbuot-buot, no? Kaya sa sulat ni San Juan kapitulo 21 bersikulo 25, daghan pa kay gihimo si Kristo sa diyang dinhi pa sa kalibutan. Kung matud pa San Juan, nagtuo ako nga kun isulat pa ang tanan, ang tibuok kalibutan dili pa kaigo kasudlan sa mga sinulat. Tanawa? Nagtuo si San Juan nga kun isulat pa tanan nga gihimo ni Kristo, nagtuo siya nga ang tibuok kalibutan dili pa kaigo kasudlan sa mga sinulat. So kinadaghanan day wa masuwat. Ano magbuot-buot man ta nga kompleto na na. Kanang Biblia kitawag na sa historical book. Historical ba? Yes. Kompleto na ba na? Aron pagpiho sa daghang mga kalibog sa itong makaigsunan, dili na kompleto. Mabitang musandig ta og referensya sa kalibutan para pagpiho sa daghang mga lungag nga pwedeng ligwaton sa itong makaigsunan ng mga dili katoliko nga nagsigig supak-supak sa simbahan. Okay, so mo na to. And then authority. Ano sa to? Biblia, tradisyon, otoridad, adto tas gitawag og otoridad nga mao ang kaparian, ang magisterium nga naglangkob sa kaobispuhan, kardinales ug atong kaobispuhan ug mga kaparian. Adto ta mangutana, never ask to the fake prophets para dili ka masaan. Okay, so mora siguro to, no? It is 9 p.m. So, doon na tayo 30 minutos sa ato ang mga pangutana. So, tanan nga nag-view karon, pwede ra jud mo mangutana, no? Kung dara may mga kalibog, pwede ra jud mangutana para at least mahinay-hinay na tugtupag. Okay? Okay. Okay ra jud mangutana. Okay, shout out day sa atong igsuon. Salamat kayo by Sarah Grace Salaom. Usa po ni ka born again Christian siya. No, ako po born again Christian man po ko sa una. Sa dihang didto ko sa Kandihay, no? For 3 years born again Christian ko. Nabibalik jud ko simbahan Katoliko for the reason that this church is the only church founded by Jesus Christ. Nya shout out po ko ni Jurans Nyosana sa Panta, no? Watching from Dubai, no? Dubai man si Jurans, no? Jurans Nyosana sa Panta from Dubai. Okay. So, sa tanan nga naminaw di ron diha, pwede ra jud mo mangutana, i-comment lang ang inyong mga pangutana atong hinahinayag tubag. Okay? Let's go. Okay? So, hopefully naka-take note mo, no? Kaning inyong gi-take note, subay-subay balik. Nagdo na mo yung mga pangutana, ipangutana lang. Kung maikog ka ipangutana din, i-PM na ko, no? Pwede ka i-PM nimo para mas ma-elaborate pa hinon nato. Okay, so shout out din sa ato ang igsuon sa Couples for Christ, Ma'am Sis Beatrice Aparisi Castrodes, watching from Kambuhat, no? Thank you for watching, sis. Thank you for listening. And hopefully, doon natin mga bisag gamay ra nga nakatunan drong gabiuna, no? Kabahin sa atong topic, Biblia, tradisyon ug otoridad. Pero ay mga igsuon ko na Kristo, salamat, no? Salamat kayo sa inyong time. God is good all the time, no? God is good, no? Kay bisan tuod na kay daghang gibuhat karon, pero nigahin kag oras para mo tan-aw nitong live. No, dili aksidente nga nikatan-aw kadihan dapita. Kay basin unya og gihimo ni nga kanang way para ikaw pod wa mo kumingon nga tuod jud dayon sa akong giwali. Pwede man ka og mag-research. But again, ako lang i-encourage, do not close your mind for kanang sa mga nahitabo sa kalibutan before ang imuhang kanang foundation of faith, before pa na buo ang imuhang tinuod nga pagtuo sa pagkakaron. I-search,
Ang na, dig more. Pagpalawon pa. Kay kung ako close-minded pa ko, din ako mobalik ang Katoliko eh. Kay matod pa sa mga kaigsunan ni adto kay ilang kong gibalikan sa bahay. Brad, ano mo balik mga sa Katoliko nga kay bawo na mo nga mga badlunganon man ni mga Katoliko, daghan kayong dili maayong binuhatan. Dira ta sa amua kay bawo na mo ka ukin sa mi ana maayo mo jud mi. Sa pagkatinuod lang, born again Christian, wa ko moingon nga nandaot ko sa born again Christian. Kung moingon lang tag mga buutan nga mga tao daghan kay ko nakita dito napita. Mga kuno atong i-compare lang ang mga Katoliko o mga born again Christian. Mas moboto pa kung daghan kayo mga dili plastic dito sa born again Christian kaysa sa Katoliko. Pero ang rason jud nanong nibalik ko sa simbahan Katoliko is dili tungod sa mga tao, kundi tungod kay si Kristo mo'y nagtukod ning imong simbahan ug nga siya nagsaad nga magauban ni imong simbahan hangtod sa katapusan sa kalibutan. San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ug San Mateo 28:20, no? Kunya nagsaad siya kaluwasan. Efeso kapitulo 5 bersikulo 23 nagsaad gyud siya kaluwasan ning maong katawhan nga gi-consider niyang iyang lawas. Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18 kini maong iglesia o katawhan nga gibilin pinagi sa mga apostoles, i-consider niya nga lawas. Kung nagsaad siya o kalawasan niini, nagsaad usab siya nga magauban niini hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kauwaw na matapos ang kalibutan. Pero daghan mang badlungon lagi diha anong naa makapasakop. Matod pa sa pulong sa Dios diha sa San Mateo kapitulo 13 bersikulo 47, ang gingharian sa Dios susama sa kabaling na nakakuha sa tanang mata nga isda. Dunay isdang dili maayo, dunay maayo. Isalibay to niyang dili maayo ug tigumon ang mga maayo. Sama sa sambingay ni Kristo nga siya ang punuan sa paras ug kita ang mga sanga. Ug sikin sa gatong sanga nga dili mamunga iyang pulungon ug itambog ug ilabog sunugos kalayo. Apan kadtong mga namunga nga mga sanga magpabilin uban kaniya. Tungod kay siya mauman ang punuan sa paras. Usa ka sambingay nga nagpasabot nga sa iyang katawhan nagsagol, dunay mga maayo, dunay pay dili maayo. Pero wa nimo pasabot nga dunay daghang dili maayo, wa na magpasabot or wala na magkapa-disprove nga ang simbahang Katoliko tinukod gyud sa atong Ginoong Jesucristo. Sa atong topic nga gisgutan karon nga si Kristo mo'y nagtukod sa simbahan. O ang simbahan mo'y naghimo sa libro o mo'y nag-compile sa libro nga gitawag og Biblia. Unya ang Biblia maopoy hinungdan nga nung naay daghag dili Katoliko. So ang Biblia sama sa akong gihisgutan na des niagi ngani ang logic ba? Ang logic niya na ang Katoliko nga simbahan maoy inahan sa Biblia. Ang Biblia maoy inahan sa tanang mga relihiyon karon nga nanungha. Unya, kung atong isuma total, ang Katoliko ni nga simbahan maoy apuhan sa tanang mga relihiyon nga nanungha. Unya kani atong makaigsunan nga mga dili Katoliko sagad ra ba kay gigatake permente ang Katoliko. Mga supak-supakong mga apo naman sila. Okay, so di pangutana na. Okay. Shout out sa atong igsuon sa Liluan Sur ba na inyo ha, Brad? Liluan Sur ba na? Danilo Milicio Anyabisa, bro, sa Inabanga. Presidente ni silang Catholic Faith Defender President ni sa ilahang barangay, no? Si Danilo Milicio Anyabisa sa Liluan. Iya pangutana, bro, sa Mateo 24:15 ang Biblia basahon unya sabton. Sakto ba na? Wala ko sopa ka na, bro. Yes. Basahon unya sabton. Pero mo lagi na dunay otoridad nga gingon nga asa ta. Kun dunay tay para dili masinayop ang atuang pagsabot mo nang dunay authority, dunay otoridad, dunay dili masayop nga buhing magtutudlo nga mawang sakop sa magisterium gikan sa Santo Papa, bishops, cardinals, and priests. O matod pa diya sa atong isgutan,
sa Deuteronomy Kapitulo 17 versikulo 9 adto mos kaparian o adto mo pagpakisayon, no? Adto tas kaparian ug ganahan jud ta og kanang walay unsa na walay bahid nga kasaypanan nga ato ang masabot gumikan sa paghubad niya sa mga teksto nga atong mabasa sa Biblia. Bro Melisio mo na itubag, bro. Okay, welcome sa tong live, bro Samuel Turadio. So usa pod ka pastor ni ato lang i-shout out. Usa ka pastor sa kanang lain pong tinuuhan, no? Sa UCCP, United Church of Christ. Unya nibalhin kuno siya, matud pa niya nibalhin siya og 70 Adventist, pero karon kaloy sa Ginoo, pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo, nabalik siya sa simbahan sa Katoliko. Unya usap pod sa atong mga sinaligan sa Barangay Rofohel, Samuel Turadio, no? So pangutana, ang laing relihiyon maluwas ba nga mibulag man sila tinuod nga simbahan, bro? Kadtong mibulag wala niya igkaila o mailhi. Ang pangutana, ang laing relihiyon maluwas ba? By the way, bro, salamat kayo sa pangutana. Unya dili man ko Dios para mohukom nila. Matud pa sa Dios sa iyang pulong sa San Juan Kapitulo 10 versikulo 16, matud pa niya, daghan pa akog mga karnero nga wa masakop sa kong turel. Dadun ko sab sila dinhi, mamati sa kong tingog, aron mahimo na lamang usa ka panon, ubos sa usa lamang ka magbalantay. So bro, sa imong pangutana nga kaning laing relihiyon maluwas ba? Ang Dios lagi nasayod, anak, bro. Kay matud pa niya, daghan pa siya mga karnero nga wa pa masakop siyang turel. Unsa man turel? Dura bay karnerohan is Kristo? Wala siya karnerohan. Ang giterminuhan niya karnero ang maiyang katawhan. Muna mingon siya, daghan bagok mga karnero nga wa masakop sa kong turel, dadon ko usab sila dinhi, mamati sa sakong tingog, aron mahimo na lamang usa ka panon, ubos sa lamang ka magbalantay. Muna siya itubag, bro. Unya matud pa sa Catechism sa Simbahang Katoliko, Catechism of the Catholic Church 846-847, 846-847, nagkanayon, ang mga Katoliko nga dili mulahutay sa iyang pagkakatoliko dili maluwas. Katoliko ka, pero ang mga Katoliko nga dili mulahutay sa iyang pagkakatoliko dili maluwas. Ug ang mga dili Katoliko nga nagdumili pagpasakop sa simbahang Katoliko dili usab maluwas. Mao na panudlo sa simbahan. Kinsa ning simbahan? Mao ni ang lawas ni Kristo. Unsa iyang sulti? Kadtong mga Katoliko nga dili mulahutay kisam day maluwas, brad. Matud pa sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 13, ang maluwas kadtong mulahutay hangtod sa katapusan. Muna kadtong mga Katoliko nga dili mulahutay sa iyang pagkakatoliko hangtod sa katapusan yang gininahawa. Matud pa diha, kana bang nagpapadlong sukad pa sa una, wala siya pagbaso lang to namatay sa pagbinunyagan kang Katoliko. Unya kadto pong mga Katoliko nga nagdumili pagpasakop. Mo tag nagdumili, dunay resistance. Usa may resistance kana bang kay bawo na kang Katoliko mo gitukod ni Kristo, apan nagdumili jud ka, dunay resistance ba? Kabantay ka ng magnet, atubang na mo mubigay gyud. Resistance ang tawag na. Ni-resist ka ba? So kadtong mga dili Katoliko nga dunay resistance, nagdumili pagpasakop sa simbahang Katoliko, wala usay kaluwasan. Kaya nakaibaw naman siya ang Katoliko mo gitukod. Unya nagpadayon gud siya diha sa simbahan nga dili iya ni Kristo. So nagbudhi siya sa Dios. Unsa di pulong sa Dios kabahin ning maong katukuran duna bay pulos. Matud pa siyang pulong diha sa Salmo chapter 127 verse 1. Matud pa niya, gawas kun ang Dios mo'y nagtukod sa balay, kawang lamang ang kahago sa tao nga nagtukod nini. So kung dili Dios ang nagtukod sa balay, kawang lamang ang kahago sa tao nga nagtukod nini. Kung dili Dios ang nagtukod sa imong pundok, kawang ra nang maong pagtulunan ug ang kanang pundok nga imong napasakupan. Mao ni klaro. Napailain pangutana sa ating igsoon si Danilo Milicio Anabisa sa Nehemias Kapitulo 8, basahon unya dunay mapasabot. O tinuod na, bro. Nya kung imo na siyang i-contextualize, but pasabot kung imo nang basahon tanan, mga kaparian na, bro.
dunay tig pasabot sa basahon. So dili na ka magbuot-buot diha og pwede man tang mobasa. Unya ang atong nakatunan diha sa pagbasa ato nang i-apply sa atong kagalingon. Wa man siguro gingon diha nga patay og tao. Wa. Muna sabton pamalandungan pero never nga ato nang isangyaw nga mao jud ni buot pasabot niya na kun wala tay basbas, walay huban, walay pagpasabot nga gikan gyud sa atong kaparian. Gikuan man tang mo sanction gyud no. Bro, sa San Juan 17:21-22 gusto si Kristo nga kini mahiusa. Yes, napuna sa yes bro, gusto gyud siya nga mahiusa tang tanan. Kay gani katong pagpakamatay na ni Kristo dito sa cross bro, wa to magpili og unsay imong reliyon brad, unsay imong reliyon wa. Katong gipadala sa Dios San Juan 3:16, San Juan or John 3:16, familiar kayo mo ana no? Sa San Juan 3:16 gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron no? Aron ang motuo may kinabuhing walay katapusan. No? So gipadala sa Dios ang bugtong anak. So kadtong pagpakamatay ni Kristo, kadtong pagpalansang dito sa cross, wa to sa moingon nga ang Katoliko ray luwason, wa. Tanang katawhan ni adto. Wa po to magbasig binuhatan. Naman sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 ngadto 9, nga pinaagi sa pagtuon na luwas kamo dili kini tungod sa inyong buhat kundi ligasa sa Dios. Sa di kuno kadtong kaluwasan nga atong nadawat pinagi sa pagpakamatay ni Kristo dito sa cross, wala tong magbase sa atong binuhatan. Ano man iya tong kabubuton, gasa to niya nato, gasa nga walay bayad. So mao bitaw na nga nakadawat nga walay bayad, panghatag nga walay pagpangayong bayad. Mao no? So kadtong kaluwasan atong nadawat pinagi sa pagpakamatay ni dito sa cross, utoy kaluwasan nga kanang naay wa to mag-agad unsay imong reliyon, wa mangutanas Kristo unsay imong reliyon, wa mangutanas Kristo og kanang naay ang imong binuhatan ba gamay ra kag sala o dakong sala, tanan ta gipakamatyan og gitubos tanan tong sala niadtong panahon na. Pero nausikan maning maong kaluwasan, nausikan ba? Nausikan tungod sa pagpadayon nato pagpasala hangtod karon ning panahon na. Mao bitaw sulat ni sa sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto iya ning gipasabot. Sa 2 Korinto kapitulo 6 bersikulo 1 matud pa niya nga ayo ninyo naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Naghangyo kami kaninyo matud pa San Pablo, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Unsa man ang grasya sa Dios nga nadawat? Katong kaluwasan nato. Nausikan ba din nato? Nausikan diha sa pagpadayon natong pagpakasala kada adlaw sa atong kinabuhi. No? Okay, so mo na bro. Napailain sa 1 Korinto 4:6, dili angay dawaton ang wala masulat, dawaton bana nimo brad. Kanang gisuwat diha sa 1 Korinto 4:6 bro nga dili angay dawaton ang wala masulat. Kanang naay ang gipasabot ni San Pablo diha kadto tong mga na may daghan kong nangwali. Kinadaghanang nagwali ni adtong mga panahon. Kadto lang duha ka grupo, katong Manikianos, patud pa sa World History by O'Brien, page 143, kung ako masayo. No? Naghisgot diha nga sa pagsangyaw sa mga apostoles, doon na po'y nagsangyaw nga lahi. No, nagsangyaw og lahi. Unya wala masibo sa unsay nasulat nila nga ilhang gigamit. Kay kasagaran nagsangyaw nini naghisgot man sa Old Testament. Niadtong panahon na katong nagamit sila og Old Testament pagsangyaw sa Dios Amahan nga panudlo. Katong gigamit sa mga Judaism. Daghang nadudlo niadto ug wa masulat niadtong mga Old Testament nga ilang gihimo. Mo ni bot pasabot diha nga kanang naay dili ipadawat kay yama-yama ra. No? So pero kaning gitawag nato og tradisyon sa simbahan, dili mahitabo nga dili dawaton tungod kay si Pablo pud mismo. Si Pablo may nagsuwat ana. Sa 1 Korinto 4:6 si San Pablo may naging ana. Pero ang iyang gisgutan ni ana mao katong pagtulun-an sa mga nagsangyaw og lahi sa ilang gisangyaw. Mabitaw nga
daghang gipasabot pong San Pablo kabahin ni ana diya sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 6 katus 8 mingon siya nganong og sakalit namiya kamo kaniya nga nagtawag kaninyo nakadungog lamang kamo og lahi nga maayong balita namiya na kamo kaniya nga nagtawag kaninyo bisan o kami o anghel gikas langit muna og magtudlo kaninyo og lahi kaysa natudlo na matinunglo unta siya. So daghang nagtudlo pod kaniadto bro og lahi. Mabitaw nga gi pasabot ni San Pablo usa na sa gipasabot ni San Pablo nga kanang be watchful ta sa unsay atong nadawat bisan karong panahon na. No, kay daghan kayong nagdak Biblia pero ang panudlo lahi kaysa natudlo na sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Okay, laing pangutana bro. Diya pa malay daghan no? So good evening bro sa tanan. Sabi ara ba to? Okay, basig na pa mo pangutana diha no ato lang ipasupot. By the way, ato i-acknowledge ang presence sa atuang igsuon usa ka pinalanggan atong igsuon si Brad Rolly Cabanday, usa sa mga kanang traditionalist na to nga igsuon, usa sa nagdipinsa gyud sa kanang matuod nga panudlo sa simbahan, no? So usa ni sa mga nagdipinsa niya usapod sa ato ang kanang naay protektahan ang reputasyon sa simbahan diha sa kanang out of kanang naay sa daghang mga panudlo pod kay posible pod na daghang mga pari pong masayop diha sa ilang panudlo sa ilang pagkatawhanon, no? Pero sa ilang pagkapari never man sila nga masayop, pero sa ilang pagkatawhanon na daghang lapses pod ang pari, no? So, muna, bro Rolly Cabanday, salamat bro sa pagtanaw, hinahina ra ni bro. Kay kanira po nakita na ako nga paagi nga maka bawas-bawas po sa Ginoo sa daghang mga kalapasan pong mga lapses po na sa akong kinabuhi, no? So, ingat na ra siguro. Napayulaing comment dire. Sa buhat 8:30-31 sa tanang magbasa makasabot dili tanang magbasa makasabot nga sa ato pa dili tanan makasabot. Gipasabot na nato bro kaganiya, no? Gani mo ni rason nganong daghan kayo og nagkalain-laing pundok karong panahon na. For example, born again Christian, di makukikan, no? Sa born again Christian unsay gikuha ni Charles Parham nga usa siyang pagtulon-an diha kanang San Juan kapitulo 3 bersikulo 5. Gawas kun ang tao mataw pag-usap pinaagi sa tubig o sa espiritu dili gid siya makasud sa gingharian sa langit. Unless a man be born again through water and spirit, or through spirit and water, he cannot enter the kingdom of heaven. Mauna nagtukod siya og born again. Mauna nga dili jud kay daghan galing gigamit-gamit ra angan ni Kristo. Powerful man ning angan. Igamit ang ingan, gamit kong Biblia, nagbinutan po siya, nagamit niya sa paghimog mga milagro, pero diha sa iyang kaluwasan dili ni magamit. Mao ba? Nana sa San Mateo kapitulo 7 21 ngadto 23 nga mingon ang pulong sa Dios, dili tanan nga magtawag o Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kay nagabot unya sa adlaw sa paghukom daghan unya mokulipas moingon, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios ug pinaagi sa imong ngalan naghimo mig mga milagro? Apan ako unya moingon kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong mga makasasala. And this time, atong klarohon nga this time, kinadaghanan kaayo ug migamit sa nga ni Kristo. Migamit po sa atong Biblia. Na amo man ni Biblia brad, inyo lagi na revised edition, pero ang original ana dili inyo ha. Katoliko nga Biblia. Wa may laing Biblia ko. Katoliko ra may kakumpile anang Biblia. O kanang libro nga gitawag Biblia. Na siya may nipaila sa tibuok kalibutan nga mao nay pulong sa Dios. Kamo sad suon-suon ra mo. Okay? So gipasabot ni Kristo nga daghan kayong nagdala sa ngalan, nagwali gamit ang ngalan, naghimog milagro gamit ang ngalan,
Pero yung nag-abot sa adlaw sa paghukom, dili sila ilhon sa Dios. Mingon siya, pahawa kamong makasasala, kamong mga makasasala, wala ako makaila kaninyo. So muna nga be watchful, no? Kinahanglang magmatngon ta diha sa ato ang pagpaningkamot kay we're aiming to have salvation, a true salvation. Kanang kita tawag walay bahin nga kasaypanan diha sa pagsabot unsa ang tinuod nga kalawasan. Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay sabay kamatuoran. Ako lang hinaot nga daghang kamog nakatunan. Daghang salamat.